Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Sa mong pagtuo o gagakakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Doon sa krus, si Jesus nagbarog ang iyang inahan, iyang igsoong babae sa iyang inahan, nga si Maria asawa ni Cleophas, si Maria Magdalena. Pagkita ni Jesus sa iyang inahan, ug tinunan nga gihigugma, nagbarog sa duol, mingon siya sa inahan, "Babae, siya ang imong anak." Nga mingon siya sa tinunan, "Siyang imong inahan." Gikan adtong higayuna, gipapuyo sa tinunan ang kagulingong balay ang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Si Jesus miingon, "Babae, siya ang imuhang anak." Miingon siya sa tinunan, "Siya ang imong inahan." Ngayon itong higayuna, gipapuyo sa tinunan, ang kagulingong sa iyang balay ang iyang inahan. Sukadi itong taknaa, ang disipulo midala kaniya ngadto sa iyang pagatiman. Mahiyo ba nga mausab ang masulti bahin kanato? Gilawat ba nato si Maria sa tuang panimalay? Kinahanglan gayud nga ato ang dadon siya uba sa dakong kinangop ngadto sa panimalay. Kamao ang atong kinabuhi. Atong hugot ng pagtuo ug ato ang pagbati ug atong mga pagsalig. Usa sa pag-ila sa iyang inahanong tahas, kaangay kaniya, amo ang usa ka katungdanan, no? Sa paggiya, pagbahimagno, pag-auhag, bisan pa sa presensya ni Maria, no? Sa tuang kinabuhi. Paghatag ka nato kaikag og inspirasyon. Human sa pagkayab ni Jesus, ang unang mga disipulo nagkatigom, uban ni Maria ang inahan ni Jesus, ug busa dito usab siya sa ilang komunidad. Sa tinuod tingali, siya nga naghatag niinila og palaghiusa. Ang kamatuoran nga siya giila nga inahan ni Jesus, napakita kung unsa kadako ang iyang pagkalagbigit sa personalidad sa iyang anak. Kinapakita sa laing pagkasulti na si Maria kanunay nagpahinumdum kanato sa makaluwas nga bili sa buhat ni Jesus ang atong bugtong magluluwas. Sa laing bahin, atong pagtuo ng Jesucristo, naapil gayud sa tuas ang pagtuo, mamamiri nga iyang inahan. Di banay ni Jesus, gitiman ni Maria ang panaginahanglan sa tagsa kanato.
isip banay kita ni Jesus. Sa samang higayon, mahimo siyang magtutudlo ka nato, no? Sa pagkaanaa sa balang espiritu o ipadayag kaniya ang iyang kanunay pagtuman sa kabubuton sa amahan. Umiambit sa siya sa mga pag-antos sa iyang anak alang sa atong kaluwasan. Anaa imong mama. Himoa ang matag usa bubati niini. Ang mga pulong ingon nagitumong sa imong kagalingon ba na imong mama. Basta bubati kita ug kasiguruan kahupayan sa tuang paglakaw sa dalan padulong sa tuang kaluwasan. Malundungi kini. Kisa man si mga Mary sa imong kinabuhi. Nagpaduol ba ka? Nakapaduol ba siya? Si Jesus kanimo tungod kaniya? Tungod si mong gugma ni Maria? Mag-ampo kita. Mama Mary, puy di lamang among banay, kung nilihas na mo ang testag sa kakasing-kasing, ikaw among inahan, tabangi kami. Mulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.